morning guys. So ganina ako nagkuan guys, ready kay naligo ko sayo, naglungag ng hugas na ko sa mga kuan nun guys para gamiton nun ako niya. So wala pa mi final nga kung asa mi mag kuan decorate or naawon lang nato ni ugasa to ka pastar karon na ni taon sa ko. Musudan guys kay ito sayo kay si papa nagpahubas sa basakan. Magluto ko ron ng macaroni guys kay na may mga macaroni nga gipanghatag this Christmas. Ato na siyang lutuon para ibutang nato sa ato ang lamisa niya. So gubot pang lamisa kay wa pa mahiklin. Mga igsoon guys, hindi pa ito maabot kay ito ako sila dipulog. Namalit pa to sila kay wala pa man palit dito tanan ang mga ganito nun kay kung mamalit ka mga 29-30 wala pa man ay mag-display anak guys. So karon pa ay kuan gyud adlaw nga mag-display og mga photo, mga paghanda sa New Year ba. Karon pa to sila nagkuan biboron dito sa kuan kay sa sentro gyud sa Dipolog. Mga puti. So nya magkuan mi guys, mag harvest mi ana amang rambutan. Ito mga ngaon tagpamahaw. So na ako'y macaronis. Ay, lasagna. Ito'y tawag ato. Katong kuan. Lasagna siguro to. Ay, macaroni salad ba itong luto ni Inday. Sa December 25, wala makaon kay silang mama. Dili po hilig ato guys. So nalimot po kuog. Ino nga ihatag na lang diri sakit. Unta mo guys. Sayang. Tanawa guys. Sayang. Sa 20 kuan pa ni. Sa 25 guys. Let's cook. Muna ko ang tubig. Okay, kami semua nak kalau kita mau ngomong cerita kita nak kita nak mesti mau yang kalau guys dulu apa yang kalian boleh buat apa bring me one masuk ke apa guys dia akan mix ayo persen kita mau ngambil sesuatu mau pakai itu apa nih kan terus seperti itu kita mau guys one terus kita mulai guys kita boleh nak ngambil so apa yang mix kita ini boleh dapat tapi space orang boleh cari nama guys ko dia akan dulu ini bukan kita kalau mereka nih apa yang sudah kita ini kau pati. Kaya pala guys parang basaw siya kay waday tay mayonnaise na butang. Napa man ni mga nanapot ani. Kay sayang mahal ba kay ng mga ingredients ron sa mga dessert. So guys, ibutang na nako ning cheese kay na human na ako siya slice. Ilagay na natin sa ano to guys. Isang baunan. Ang sarap! Tignan nyo guys. First time ko gumawa nito guys. Ang sarap. So, nahuman na ako siya mix guys. And then, ilagay ko na siya dito guys. Natapos. Oh.
Guys, I have my macaroni salad. Tikman natin. Lami. Lami guys.